Drama presents Handumanan So Ka Awit. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tom. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ngayon, bukas at kailanman. Ano ba da sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Kantigdas Batuan Bohol. Agato matatampo nagdasangan nga Tom. I love you, Ann. Tom, May chance ka ako nimo, Ann. lain sa tayo kung mulimot ko. Ang tinuod, ganahan sa ko ni mo, Tom. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot, Ann. O, Tom, uyab na ta. Yes! Salamat kayo, Ann. Ha? Uyab na mo ni Ana? O, ma, Aw, maayo hinuon nga nagkauyab mo. ambot ni mo ipasabot mga wa kay supak nga nagkauyab ni Ann. Nganong musupak man ko, nabuutan man sa dagbataa. Ang importante, nga mohuman gid mo sa inyong pag-eskwela, ha? Humanagin ang inyong kurso. Ay, kabala ka, ma. Muhuman gyud mi ni Ana sa among pag-eskwela. Abi na kong supak ang imong mga ginikanan sa atong relasyon. Wow, nalipay mo sa mama nga nakauyab ta kay butan ba ka? Atik sad ay. Tinuod bitaw. An, ang gusto ni mama nga mahuman kita sa atong pag-eskwela. Og, Tom, isaad lang sa ginako nga dili ko nimo binuangan. Ayog panundog anang uban nga abi kay uyab naman, ilang hilabtan ang ilang uyab. Ay, kablakaan. Di na ako buhaton nimo. Gusto na ko nga magpakasaluna ta. Una na ko hilabtan ang imong pagkababae. Ampingan to kita. Salamat, Tom. Congratulations, Ann! Congratulations na tong duha, Tom. Anong imo mo kong gidadi ni Sbukid, Ann? Ganahan kayo ko dining dapita, Tom. Kay presko ang hangin. Unya, dugay na sad kong gusto mo suroy dinhi, pero wa pa lang gid makahiga yon kay eskwela baya ta. Mausab. Og, nindot kayo ng dapita din eh. Makawaas problema. Maog yun. Ato ta dito sa unahan na. May dito kay Hawan. Dahil na. Huy, nihigda mo ko kadiha. Nakabanday ka? Limpyo kayo din ng dapita, oh. Nindot higdaan. Aw, hinuon. Dali. Tupad na ako. Ha? Dali na. Sige na lang, good. Dali, unlan sa kumbukton. Tom, gihagkan mo ko kunin mo. Love, di kaan. O gisaan ako nimo. Nabisag kung sa may tabo. O bisag asa ta dadas panahon. Di mawa ang imong gugman ako. O, Tom, ako nang isaan ni mo. Kay love sad kaayo ti ka, Tom. Salamat, Ana.
pag-aksa ko sa kong pinangkat eh. I love you, Ana. I love you, Tom. Langas kay kag kamot ay. Pasantin na lang gud ako. Tom, uon sa man uy. May nahitabo man ato. Sorry, Ana. Wala ko kapugni akong kagalingon. Abi ba na kung ganyan ako ni mo hilabtan kon makasal na ta. Sorry, Ken. Sorry kayo. Unsa? Mularga kas Manila? O, Ana, kay nako'y sudlan dito nga trabaho. Tom, dili ba di pwede nga din na lang ka mularga? O, Ana, Pwede ka din na lang ka din sa ato. Mangitag trabaho. di mahimuan kay nanay trabaho nga nagpaabot na ako dito sa Manila. Pwede ba? Di ka mahilak. Ningaon man ko ni mo, be. Mingahon sa kunin mo. Pero antos-antos lang ta. Okay? Ibuhaton ko yun para sa atong duha. Sa atong ugma. Tom, Sige lang. Manawag lang unya ko ni mo permi ha. Aron di kami ngahon na ako, okay? basta baya ha. O lagi. Promise na. Ay, bila palang gani ko kaadlaw din sa Manila. Pero gimingaw na kay ko ni Ana. Hi! Ay. Oh. Uy. Kapi, oh. Salamat ha. Kinsa day ka palihog? Ako si Aliyah, ang anak sa tag-iyan ng mong gipuyan. Oh, mo ba? Mahimong mahibaw sa imong name? Tom. Kumusta naman ka, Ann? Mingaw na kayo ko ni mo. Parehas gyud ta. Giningaw sa kay ko ni mo, Ann. Onya, kumusta man imong trabaho? Okay raman, makaya raman ako. Mayo hinoon. Amping diha ha. Ikaw sa diha, amping diha. Ug pabutang akong pagbalik. I love you. I love you too. Ay, mingaw eh. Pinagagit ka ayan imong imong uyab na si Anas, ah? Oh, Aliyah? Nahibaw ka nga, Ana, ang pangaan sa kong uyab? Oo, oy. Nakadungog manggod ko nga imong gilutok ang iyang pangan. Aw, mao ba? Maayo gani kay nisagot ang imong uyab no nga moanhikas Manila. Di gyud unta lagi kay di gyud siya musugot nga malayo ko niya pero para raman sa ninamong duha nga akong gibuhat. Kay iniguli na ko, magminyo naman mi. Maayo hinuon. Tom, iwan na niya, oh. Uy, ano ba na? Nagluto magud kog sudan. Unya, daghan man nga akong giluto. Mao nga ako lang kagidanan gani. Oh, mao ba? Salamat ini ha, Aliyah. Gimingaw naman kung maayo ni Ana, uy. Undang lang ako sa kong trabaho din, no? At doon ko mangitag trabaho sa amo. Di na ako makaya ang akong kamingaw ni Ana. Ha? Mupauli ka din sa ato? O, An, gimingaw na kay ko nimo. Ako sa din taon dong. Gimingaw na kay ko nimo. Onya, okay ra nimo nga mubiya kasi mo trabaho diha. Okay ra kay An. Tungod kay ikaw ang importante para nako. Sige dong. Pauli na diri kay nasa ko'y sorpresa nimo. Ha?
Unsa may imong surpresa nako, ha? Dili na surprise ko na ko isulti. Oh. Kinigabot na lang nimo. Sige. Paabot ako, ha? Kay mo pauli ko karon si Manaha. Tom, tinuod nga ako nadunggan nga mo pauli kas inyo. O, Aliyah, O niya, ang imong trabaho din eh. muundang na ko sa akong trabaho. Uy, kaanugon gud. Okay ra, oy. Mangita kong trabaho dito sa amo. Unsa di hinungdan nga mo pauli man kas inyo? Magminyo nami si Ana. Mao ba? Congrats daan. Thank you. Kanusama ka mo pauli? Sa sunod na adlaw pa? Oh, kun mauna, makatambong pa di kas birthday sa akong daddy. Ha? Kanusta man ang birthday sa imong daddy day? Ogma. Oh. Kinahanglan gyud ka mo tambong sa birthday ni daddy ha. Kay imbitahon man gid ang tanan nga namuyo dinhi sa mga apartment. Sige, mutambog ko. Kay sa sunod adlaw pa bitaw ang atong flight. Tom. Dali. Tipon diri sa among lamisa. Okay ra, Aliyah. Diri lang ko. Suma ka, uy. Mura makagdili, friend. Dali ba? Sige na. Tipon sa among lamisa, aron enjoy. Sige. Mubalin ko sa inyong lamisa. Tagay pa na, Tom. Hindi na ko, Aliyah. Hindi na kaya. Lipong na. Dili na mo kaya. Sige. Natug na lang ko. Ito na lang ko sa mga kwarto. Sige. Kay kita na lang doon nahibili, no? Kay na mauli naman inyong mga bisita. Sige. Natug na lang ko. Uy. Aray. Saan ka? Hindi na ka makabarog? Ay, matumba maninuon ko eh. Hindi man ko makabarog. Ako na lang kagihatod sa imong kwarto. Ayaw, kaya rin ako. Oo, tanawa. Di lagi ni mo kaya lagi. Ay, Nahubog na ka. Ako lang kagihatod sa imong kwarto eh. Aron, makapahuway sa ka. Dali. Anong wa ko'y sapot? Hala, si Aliyah. Tupad ako. Aliyah, wasag kay sapot? Aliyah! Ay! Ginoo! Mami! Ayaw sa inyo, gibuhat! Ganun wa mo'y mga sapot, ha? Ma'am. Mami, siya nagtabo? Si Tom! Nagpatong sa imong igsuon mo pa niya sila may mga sapot. Mal! Buwang ka! Hindi mo kamuha na kung ito! Unsa to? Di mo uyab si Tom? Dili, Dad. Amigo rami. O ganong misugot maga? Nga, hilabtan kintawan, ha? Nga di mo uyab? Uwa na may mahibaw sa mga gibuhat, Daddy. Sa ilo, ala ko, sir. Bunga lang to sa among kahubog. Mao to'y nahitabo na mo. Aw, kundatan gini kang bayhana ka. Daddy! Iko na, sir. Iko na! Iko na! Nagpagawaw ka lang sa lumasago, ha? Bugtong ka lang mong anak ka, babae. Pinagpagawaw ka. Sir, iko na, sir. Sir, Dad, gusto na! sir, iko na, sir. Gusto na, Dad! Sir, Hilong, ha? Pirat. Iya. Lan! Saman! Ato na lipat yun! Siyempre! Ayaw, Brad. Maluwi ka. Ayaw, Brad. Di rabay kumusugot nga! Di ka malubag sige buhat mas anak! Oh, kung dili ka manubag, lakiha ka. Patyon ta ka. Ayaw! Masakitin si Tom! Magpakasal niya!
gibuhat na ko, Ali. Pasaylo ako, Tom. Kunuha na ako to buhata. Duhat ang mga matay. May bawa ka manggit nga. May uyab ko nga nagpaabot na ako si Ana. Kalimti na si Ana. May umaabot at ang anak. Ayaw ka bala ka. Mahalo na pang kaunti ka. Buhaton ako ang tanan nga mahimo kong buutan nga asawa diha nimo. Kumusta naman kasi Ana? Di na ko mahimong manawag niya kay uwa na ko'y naong ikatubang niya. Gusto, manawag ko ni Mama. Maayo kay dadawag ka, Tom. Kumusta man mo diha, Ma? Okay naman, mi. Ikaw, kumusta man ka diha? O sa man tinuod ding among nabalitaan nga, minyo na kuno ka diha. Oo, Ma. Ma, kumusta naman di si Ana? Minyo naman tingali ni siya dong kay dako naman og tihan. Oh, ha? Oh, kinsa may yang nabana, Ma? Maayo hinoon nga, minyo na si Ana. Kung di pa tungod sa nitabo na to. Ako unta ang maminyuan ni Ana. Osbon kong pagpangayo pa sa ilo ni mo, Tom. Oh, naunsa ka? Naunsa ka, Leah? Ganiha naman yung nagsakit ang akong tiyan. Ha? Oh, mga anak na tingali ka. Dali, dadon ka na ko sa ospital. Ha? Patay ang atong anak. O, Ali. Kinuko. Ato na lang dawaton nga. Dili gyud to para nato. Katong bata. Pila na katuig na kalabay sukad nga nagminyo mini Aliyah. O gangtod karon wa pa mi taga-iglaing anak. Si anak ano? Pila na ta ang iyang anak? Tom, Oh, uwa pa di ka matog. matuog na ko, Aliyah. Tom, Oh, Ana? Ikaw ni? bangon. Kaya na ako'y regalo nimo. Ha? Unsa may regalo nimo nako? Basta, bangon lang. Unsa lagi mo regalo nako? Ha, Ana? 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 Ana! Tom, Oh, Tom, pagbata. Pagbata. oh. Ali? Oh. Ngano man ka? Ngano nagilak man ka? Namatante ka. Nga nagsampit sa pangani, Ana. Oh. Gusto. Nagdamgo man di ko. Nagdamgo ko niya. Suot sa na po katuig na itong panag-ipon. Buwa pa ginig ka malimot niya. Sa ilo ako, Ali, ha? Ngangtod ka ron. Nagpabilin pa ang akong gugma ni Ana. Hangtod sa kangturan. Tom, Ali, unsa may buti pa sa buti ni?
Nganong imo mang gipagawas ang akong mga importante mga gamit? Mahal ti ka, Tom. Pero dili ko gusto nga mag-antos ka uban na ako. Oh. Ha? Maong panahon na nga tagan ti kas imong kagawasan. Tinuod ka, Aliyah? O, Tom. Og mahimo ka na mo pauli sa inyo. Salamat, Aliyah. Mupauli din ko sa amo. Kay gusto kong mahibaw sa kahimtang ni Ana. Ikaw si Tom? O, manang. Ako ang uyab ni Ana kaniadto. May mo ba nga akong may bawan kung hain karon si Ana? Gusto sad ko nga may baw kung kinsa iyang nabana. Kung gusto kang mahibaw kung hain karon si Ana, adtuan ang dapita, kay imo siya makita. Salamat manang ha. Og dawata kini. Oh, suwat ni? Daan na kayo? Para imo na, Tom. Salamat manang. Di na lang ko magdugay ha, kay gusto na kong makakita ni Ana. Oh, mentiryo maning lugar? Mentiryo ning lugar nga gitudlo sa inha ni Ana. Lain na sa kong ibati na. Sumibot ka sa buti ni. Unsa di? Dali. Ana. Lapida ni Ana. Ug sobra na sa napo katuog siyang patay. Kinuo ko. Dali. Patay na di si Ana. Ang suwat. Masaw na ko ang suwat. Kang Ana kinikigan ang mong suwat. Mahal kong Tom. Nagpaabot ko nimo. Kay nahibaw kong mabalik ka na ako. Ayaw ka bala ka. Kay ako na kang gipasaylo sa imong gibuhat. Na ako'y ibili ni mong regalo, Tom. Ang pingi siya. Ang atong anak. Mahal ko kaayo ikaw, Tom. Karon, ugma. Ug hangtod sa kangturan. Ana. Nagbunga na yung ato kibuhat ka ni Anto. Mauning nga niingon ka na ako nga may regalo ka na ako. Kaya may anak niya na. Ana. Nagunsa man ka din islog na sa kong mama. Ikaw? Ang anak ni Ana? Oo, ako. Kinsa day ka? Hindi. Ako ang imong amahan, day. Ako ang imong amahan. Ikaw akong papa. Ako yun, day. Grabing kaguol nga akong gibat niya itong higayon na nga nasayran ako nga patay na day si Ana. Ug sa akong nasayran, usa ko sa nakaingon sa iyang kamatayon. Kay sobra ang kaguol ni Ana nga iyang gibati sa dihang iyang nasayran nga naminyo ko sa lain. Pero sa laing bahin, nagpasalamat ko sa Ginoo kay may handumanan di ay nagbilin si Ana nako. Ang among anak, dinilang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, Amen.